and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pasiuna, ang sunod ninyong mabati usa ka kumong nakaayong sugilanon. Nga naitabo na kaniadto apan naitabo lang gihapon karon ug mahitabo paghihapon ugma tungod kay paingon man sa way sangkuan. Klase-klaseng pagpadagan sa klase-klaseng sugilanon, gikan sa kasaysayan, sa klase-klaseng gimugna, sa klase-klaseng kinabuhi. Buwak-buwakon ka sa imong kinabuhi! Ang imong panglantaw iya sa tao nga way Diyos! Wa ko'y pagtuo nga mabuhi pa ang kalibutan ubal sa dunahan, nga mosamot ka dunahan, ug sa kabos nga mosamot pagkakabos. Ang among gituuan mo'y gamitong maso sa pagpulpog sa among mga kaaway! Cruel leaders are replaced only to have new leaders turn cruel! Dili ba kay Nestor Rafael El Che Guevara katong maong panultihon? Sa Diyos ang himaya, higala, igsuon, kumusta? Niya ang labing unang nga yugto nining bag-utang sugilanon. Doktrina! Sabay sa ikot ng mundo. Sama sa pasiuna nga inyong nabati dili padugay, matag event kung matag hitabo nga may tabo may iya nga kasaysayan. Ang panahon og yugto may mga dapit nga iya sa nagkalain-laing sugilanon. Depende lang kung giunsa sa pagsaysay ang maong sugilanon. Paminawon una nato ang tagsulat nga tuwa manukad sa General Santos City sa Fermin Colliantes Gomez. Diha kaninyo among minahalog pinalangga kayong mga suki. Kumusta natong tanan? Ning naghiniguang kong edad, naghiniguang na usab kaning propesyon nga gasa sa kahibaw nga gipahuwaman nga ri kanako gikan sa Ginoo. Ug kini mao ang way hunong nga pagsuway ug pagbansay-bansay isip magsusulat sa radyo, telebisyon, ingon man mga tabloids. Way hunong kay kun muhunong ko, mawagtangan na og challenge ang akong kinabuhi. Samtang madaog pa na ko ang akong mga kamot ug bukton sa pagtuplok sa mga tikla sa mga litra. Samtang dili pa kumalimot sa akong ngalan. Buhaton nako ang tanan aron kahatagan kamo ug katagbawan gikan ning publiko kaayong hunahuna. Sa matag sugilanon nga akong suwaton, dinasig gayud sa ngalan ni Dong Ranel Villa ug sa still kicking paghihapon nga mao si John Tongyol Bacaloso. Pasensya na gyud taon kamo mga minahal namong mga pinalangga nga tigpaminawan nga sama sa dagan gamiton na usab nako ang panahon sa martial law. Tuig 1972. My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. This proclamation was to be implemented upon my clearance. And clearance was granted at 9 o'clock in the evening of the 22nd, last night. I have proclaimed martial law. Nagmartial law ang Pilipinas. Buatras tagduha ka tuig nining atong sugilanon sa wa pa i-proclaim ang martial law ang tuig sa 1970. Mabuhi ang kabataan magkabayan! Mabuhi ang baki-baka! Malayang kilusan ng mga bagong kababaihan! Mabuhi ang sadika! Sa bahang demokratikong kabataan! Mabuhi! Ibagsak ang imperialismo! Ibagsak! Ibagsak ang feudalismo! Ibagsak! Ibagsak ang burokratang Bagang panon sa magkabataan-unan, estudyante o dili estudyante, nagkalain-laing sektor sa katilingban, mga kaparian o mga kamadrihan, may banda-banda ang kusog nga dahunog sa ilang mga tingog. sikit sa katawhan! Revolusyon! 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 Sikit sa katawhan! Revolusyon! Revolusyon!
nasod nga gilusad ang labing dakong rally. Nitong igayuna sa maong hitabo, mas gubot ang Manila kung itandi sa nakalinlaing dagkong siyudad sa Pilipinas. Ang maong rally gitawag sa Tagalog og ang sigwa ng unang kwarto o first quarter storm. Nining maong panahon, milig-on ang puwersa sa mga walhon sa Pilipinas. Gikan sa Enero hangtod sa Marso 1970, ang unang quarter sa tuig 1970 nga gipahigayon ang wa ug tuo nga demonstrasyon o protesta batok sa kagamahanan. Nagsugod ang kagubot dito sa kauluhan dihang gisugat ang presidente sa nasod sa mga demonstrasyon sa mga estudyante human sa tinuig niyang speech sa Kongreso. Gipanguluhan ang maong kalihukan sa mga estudyanteng leader sa University of the Philippines og ni Jose Maria Sison nga maoy nag-umol sa kabataang makabayan og ni Bernabe Buscaino sa New People's Army. Misalmot usab ang mga mamumuo nga nagprotesta sa kahiwian o pagpangabuso sa mga tinugyanan sa gobyerno o pagtiurok sa ekonomiya sa nasod tungod sa taas nga presyo sa lana ug sobra ra sa paggastos presidente nga mapapili sa ikaduhang termino. Matod pa sa pipila, misakay ang mga kagubot aron madrumpag ang kagamhanan pinaagi sa suporta sa komunista o sosyalista gikan sa mga pundok sa mga masa, mga estudyante o mga mamumuo. Hay ito magkauban! Nagkapagbuwag ta! Amot hay na sila! Si Mary! Hay si Mary! Mito yung kipa si Mary! Aron di kita maambil sa ugugod sa mga pasista! Sa ato ba? Si Mary ba importante nila? Si Mary ba yung naging kukod? Giluwas niya ni Mary! Muli ko tari sa meskina! Patay mo! Nawa na nagtubra ko. Nalipat ko sila. Huwag nakaikyas ang akong mga kaupan. Ako gina ilang tuyo o may gihanting sa mga pasista. Kibagat na naiko ni mo. Tutak sa kawatan o tulisan sa katawang Pilipino. Iya sa to presidente anaw. Nag-aabot pang gininhawa na kung ginuko di mo dahil Miri. Pero okay lang kay mahuwasan sa ibili yun mo nga ang higadagas awaaw ha. Pero bisan doon na pa'y musaksi sa kung pagpatay karon nimo. Mamatay sa... And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!